Unsay pangandoy nimo nigdako? Nigdako na nimo ba? Unsa man? Nang basurero. Basurero? Oh. Kanang anak. Ngano man? Punito na ko iyang hinigugma. Kung iyang ibasura. Ikaw ang aking minahal. Kasama ko ang Unsay hilig nimo nga insekto diri sa kalibutan? Pinakahilig nimo nga insekto ba? Ukok. Ukok imong ganahan? Oh. Ano man? Ang ukok pinakagwapo sa insekto. Insekto? Pinakagwapo. Ngano man? Kaingon mga gwapo. Kung ang ukok ug manglakaw, mutanaw silang tanan. Ah, mananaw sila tanan? Oh, labi na. Mutug pa silang kamot. Ano man? Gikilig sila. Maglukso-lukso dayon si mga babae. Tara guys, oh. Ako guys. Palinaw ninyo. Ba, kay na. Taga-asa ang tubig sa sulod sa inyong balay. Diri, oh. Kadiri. Grabe na baan, dyan mo? Di ko mo tagahawak na inyong kung ano, yung tubig dito. Ate, kaya mga... taga di, anapod? Grabe po ng baan, eh. Di ko mo oy. Ayag tuo. Ikaw na lang pag ako. Tinuod, dyan taga... Dali? Ano nakasiguro man ka? Pag magtuwad ka, tago-ulo. Unta ka na lang ka. Ano man? Para mabulasot to sa mong gugma. malamig sa malamig. Sa malamig. Unta, horror movie na lang ka. Ano naman? Para makakita ko nimo, makulbaan ko. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Pwede palangon mong suga. Ano man? O pasiga nimo, ako ay mong makita. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Mura kag unlan, Ano naman? baho kag laway. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Sabon unta ka. Ano man? Para sa CR mag-uban ta. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig.